Gikampanya ni Senador Ronald Bato de la Rosa si Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagka-presidente o si Davao City Mayor Sara Duterte sa pagka-vice-presidente atol sa iyang pagtambong sa proclamation rally sa lokal nga mga kandidato sa Usami City. Pasabot ni de la Rosa nga ang iyang pagkampanya mo'y kabahin sa pag-endorso sa ilang partido nga PDP laban ko si faksyon sa tandem nila ni Marcos ug Sara Duterte. Sa press conference, gipadayag ni ini nga tungod kay sakop siya sa PDP laban Kusi Wing, hinungdan nga iyang ikampanya si Bongbong Marcos. Hinuon niyang gidugang nga wala pa mo padayag si Presidente Duterte kung si kinsang suportahan ni ini sa pagka-presidente, apan gipadiguro ni De La Rosa nga dili mo pakitag suporta ang PDP laban kung walay pagtugot ni Pangulong Rodrigo Duterte. Iya usab gipadayag nga hulaton lang una ang pahayag sa presidente sa i-endorse ni ini nga kandidato. Wala pa siya gisulti daw, wala pa gisulti. Pero since dineclare na sa PDP Laban na ang endorsement sa PDP Laban, Kusi Wing, Kusi Faction, na si Bongbong Marcos ang among suportahan, ayaw ma-member of the Kusi Wing, so si Bongbong Marcos among suportahan. And I'm sure, hindi basta-basta mag-decide ng ang Kusi Wing kung walang imprimatur giga kay Presidente. But then again, may mga tao sa Malacanang nga nag-deny, wala to sa Presidente. Pero as para sa PDP Laban, Kusi Wing is concerned, si Bongbong Marcos na ang Presidente. So ako karon nasa open ako ngayon. I'm out in the open campaigning for BBM Sara. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.